As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that us will be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Padayon natong iyampo ang kalinaw o kaayuhan sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na ang atong mga masakiton o mga nanag-antos, labi na gidinis atong nasod, ato sang iyampo nga mopatigbabaw unta ang hustisya, kamatuoran o kaangayan sa atong mga leaders nga nag-alagad sa atong nasod, labi na karon nga nagsugod na ang ilang kunuhayng impeachment trial sa Vice Presidente nato sa Pilipinas nga unta ilang mapatigbabaw sa mga judges ang tinuod nga panginahanglan sa hustisya, sa kamatuoran ug sa kaangayan. Ato sang iyampo ang nagdumala sa nagsigighatag nato sa mga suporta pagpamalit aning ato mga raffle tickets nga unta hatagan sila sa Ginoo og tinuod nga kaayuhan og kalambuan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Nagbuot-buot silag pili og hari sa walay pagpananghid kanako ug nagpili silag mga kadagkuan apan wala gani ako masayod. Ang ilang plata ug bulawan gihimo nilang mga Diyos-Diyos alang sa ilang kaugalingong kalaglagan. Gitamay ko, o Samaria, ang natimong baka nga imong gisimba. Ang kasuko ko misilao batok kanila. Kanus pa ba magputli ang katawhan sa Israel? Tao ang nagbuhat niini, dili ang Dios. Kinahanglan dugmukon ang nating baka sa Samaria.
Kay nagpugas siyag hangin, bagyo ang iyang anihon, wala mamunga ang iyang gipugas, busa wala siya'y makaon, kun mamunga man ugaling, mga langyaw ang mukaon ni ini. Naghimo ang Israel og daghang mga halaran, nga nakaangin sa katawhan sa pagpakasala. Bisan pag magsulat ako og napulo kalibong balaod alang kaniya, dili gihapon siya magpakabana niini. Gusto siyang maghalad og mga mananap aron makakaon siya niini, apan ang Ginoo wala mahimuot niini. Nahinumdum siya karon sa iyang mga kalapasan ug kini silutan niya ug mubalik siya sa Ehipto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Ang atong Dios anaa sa langit, bisan unsang iyang gusto iyang ibuhat. Ang ilang Dios, plata ug bulawan, mga buhat sa kamot sa mga tao. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Doon na sila'y mga baba, apan dili makasulti. Doon na sila'y mga mata, apan dili makakita. Doon na sila'y mga dunggan, apan dili makabati. Doon na sila'y mga ilong, apan dili makapanimaho. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Doon na sila'y mga kamot, apan dili makahiga. Doon na sila'y mga tiil, apan dili makalakad. Ang magbubuhat nila, mahisama kanila. Ang tanan nga nagasaligan nila. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo.
manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginlan na ang yawa, nakasulti ang tao o nahibulong ang tanan. Unya, naninggit sila, wala pa kita makakitag hitabo nga sama ni ini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Pariseo, ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Unya, giduaw ni Hesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinaguga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon o makaluluoy man sila, daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingna niya ang iyang mga tinunan, daghan ang anihon apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang mga mamumuo sa Ginoo or mga ngani sa Ginoo mao kadtong mga tao nga wa sudlig yawa. Bingay mong tupad ing na mga ngani ka. Ano pa na? Og unsa may timailhan nga gisudlan tagyawa basta nagpuyo ta sa sala. Og kinsa maning nagpuyo sa sala matud pa sa unang pagbasa nagikalagutas Ginoo, nagsimba sa mga bulawan og plata, nagsimba sa ilang mga Dios-Dios. Pasabot kung ang atong priority mao ang pag-acquire, pagtigom og kwarta, bulawan, gahom dinhi sa kalibutan, properties, sige gitagtigom ana nya mahimo natang dao, mahimo natang kanang isog tungod kay di kita mamahin og labaw sa tanan, mahimo tang kawatan kay mangawat na lang kita para mudaghan atong kwarta, giyawaan ta ana. Sa ato ro mga leader sa nasod naabay wa nila yawain. Kana bang tao nga atong opisyal bas nasod ba elected ug appointed nga ang gipangita gyud mao ang pag-alagad, ang hustisya, ang kamatuoran, ang kaangayan o kaluwasan sa katawhan nga Pilipinon. Naa ba na wa? Asa man na ninyo makit-i na as Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Secret. Kani kang nagpundok ron din naaka ng klasihas tao. Kanang ang gipangita ra gyud ang pag-alagad, ang pagtabang sa simbahan, ang paghimo sa hustisya, kamatuoran o kaangayan. Nga kunaa gani project ang simbahan, mao ginay iyang unahon, dili ang iyang personal nga project. Ana, naaka na ron din simba ka na wa. Nga nganong jutay makitaghalin sa atong raffle ticket na maday na sila dinhi. O tanawa ang atong halin napas 35,360 ka raffle tickets. Nya ang atong gipamaligya nga raffle tickets akong gisusi dito to
150,000. So, sa 50,000 palang daan, wapata kahurot, na pagi 200,000. Nya, inyong paminaw, mahurot pa kani hangtod karong July 25. 18 days more to go. Mahurot, dili. Ngano gutaong dili mahurot nga kadaghan nato dinhing parokyano punan pas online pero nganong dili man gyud mahurot kay naay yawa sa atong kaugalingon kanabang unahon nako ang akong kaugalingon, ang akong simbahon, ang akong kaugalingon, ang akong kwarta. Di ko gustong magantos, di ko gusto nga di ko mahayahay, di ko gusto nga na ako'y gustong paliton niya, di na ako mapalit. Gusto ko, hawak ko ang bit. Ano bang naani mo ang control, yun ba? Ug mao na rin nahitabo sa atong panggobyerno, apil na din simbahan, na ay mga pipila nga atong mga leaders na gusto silang sila gyud magkupot sa authority. Kana bang di sila mahilabtan, di sila maunsa, unya kinsa tong muhilabot nila ila dayong atakihon. Sa wapa mag-hearing o mag-trial og sugod ang Senado sa impeachment, gidakop dayon si Senador Marcolita. Gipadakop sa Sandigan Bayan, gipalot sanday warrant day before or 2 days before. Ito na, napriso na. Unsay kaso, plunder. Unsa man ang plunder? Dakong kawat, at least 50 million na kawat sa kwartas gobyerno. Nangawat des Marcolita. Ang gipasanginlan nga iyang gikawat kuno or indirectly iyang gikawat ang donasyon sa iyang mga amigo. Unya gilutsan sa warrant ang nagdonate. Nagdonate sila para pagkumpanya ni Senador Marcolita, like ni Mike Defensor, former congressman, ni-donate siya para makapangumpanya pagka-senador si Senador Marcolita. Dakop sa apil o katong laing duha na nasa warrant silang upat nga nagtinabangay para makadagan sa posisyon si Marcolita gikas pagka-congressman ngadto pagka-senador, gipalot sa warrant of arrest tungod sa ilang pagtinabangay. Sakto ka na? Apan si Bongbong Marcos atong presidente na say na-determine nga naay nihatag niya tulo ka tawo ang identify na nihatag 200 million kape, na 30 million, na 70 million ba to? Pulos gyud ning mga tawhana gibutang og posisyon sa gobyerno paglingkod na si presidente ni Bongbong Marcos. Why plunder? Pero kining nagtabang ni Senador Marcolita, wa mabutangi og posisyon. Kay wa sa gid gibutang ni Senador Marcolita, kay wa sad sila interes nga molingkod, ang ila lang mutabang mi sa tawo nga among nauyunan, ilang private money ang ilang gigamit. Karon na plunder pa sila. Unsa man ni, bend the law or ignore the law. Unya kini karong mga tawhana mao'y naglingkod, pipila nila naglingkod og sila mao'y leader kunuhay sa mga judges para sa impeachment sa Vice Presidente. Makalaom kata nga dunay hustisya, dunay kaangayan, dunay kamatuoran ang maong impeachment process. Iampo nato. Lisod kaayo ang usa ka masakiton mutambal sa laing masakiton. Ayuha usa ang imong sakit. Mao bitan na diha sa ospital na gani masakiton, unsa may mahitabo kon mobantay sa ang laing masakiton. Daghan kay procedure, magmask ka, unsa to, mag-PPE pa ka, daghan kay treatment. Una pa ka makasud dito. Kay base ang imong sakit mo takod na sana dito, no samot ang sakit. Unya kanarong gahiring against aning impeachable officer nato nga Vice Presidente, naa may pipila diha nga gipang-accuse pud atong 18 Marines. Nahimom itong 22 Marines nga ilang gideliveran og malitang kwarta pasabot ni apil sad sa kaso aning atong korupsyon. Naa man na naglingkod diha. Sao man ana ron?
judges man sila. Wa man na isetol ang ilang problema. Ang kang BP Sara, bunga man gyapon nas istorya-istorya atong privilege speech ba to atong usa ka congressman nga iyang gi-accuse si BP Sara atong paggamit sa ng iyang confidential fund. Niya karon gihimo gid nilang dako nga mahimong bisihanan sa impeachment. Unya ang gisulti sa 18 Marines, ang gisulti ni Saldico, ang gisulti ni Gutesa, ang gisulti nilang Diskaya, ang gisulti ni Amy Marcos, ang gisulti ni BP Sara nga nagpunting og mga congressman, nagpunting og mga senador, wa man lagi sila yung mga kaso. Nya sila ro'y naglingkod isip maoy mo trial aron mapamatud-an kuno kung guilty or not guilty ang Vice Presidente. Sila nga mga wa gani kasetol kung guilty ba sila o dili guilty, maoy mo prove kung guilty ba or dili guilty ang usa ka Vice Presidente nga gibutaran og 32 million ka mga Filipinos ug hangtod karon number 1 sa trust rating sa tanang mga opisyal sa atong nasod, maoy ipa-impeach. Ang negative hinuon og rating sa trust rating mao na nooy magsigi og control. Doon napakay hustisya nga moabot sa atong nasod. Mao nang niingon ang Ginoo diri, sunuga, dugmuka ang inyong mga Dios-Dios kanang inyong baka nga bulawan kay di na tinuod, hindi mo ra na sa tao. Pag primero bitawng trial gahapon, naminaw, nagtanaw ko social media, ang head prosecutor si Luistro, Jerbil Luistro, propose dayon siyang arraignment sa Vice Presidente. Iya gitong gituyo nga i-propose ang arraignment pasabot na agid ang pag deklarar din siyang kaso o guilty bag guilty kay wa man motambong ang Vice Presidente ang iya ramang mga kanang counsel kay naaman sad na dito sa privilege sa accused sa impeachment nga either siya personal motambong or ang iyang counsel on behalf of her. O klaro kay nas balaod pero gikuan gyud, gi-accuse gyud Jerbil Luistro motubag ang head sa defense panel sila singalan to Sheila Sison ba to? Pagka maayong mutabi ay sus nangamuti ay. Giunay ra pod siya ang mga sa tingan atong mga balaod nga iyang gipang itong mga section ditong iyang gipang kana ganing site ni Jerbil Luistro maura say gigamit o gidunggab sa iyang kasing-kasing og na-deny ang iyang motion. Nako pagkataphaw kakita naman gid siya nga ang notice sa Senate ngadto sa Vice Presidente mutambong siya sa trial either personal or by means sa iyang counsel. Nganong gimension pa gyud ni Jerbil Luistro nga patambungon gyud ang Vice Presidente nga naa naman to didto gibutang naman daan nga either sa iyang counsel naa amang iyang counsel sa ato pa present ang accused. Nya pulo sila lawyers. Nga naman gituyo gyud to aron lang gyud pag-atake sa usa ka tawo dili ang pagtan-aw unsay balaod, unsay legal ug unsay kamatuoran, unsay hustisya, kamatuoran ug kaangayan. Mga igsuon, kita sang tanan naigo ani na ay panahon mo diretso lang din taglibak labi nagkita mog pari nga nag-advise madre inyo din ang libakon. Wa giyoy kana bang pagsusi sa kamatuoran. Wa de mo kay bawo nga iya daytong igsuon ang madre nga iyang gikuyugan. Dito na assign sa laing nasod nga nagkita sila suod kay nag-inagbayay in town nya kay gwapo man ang pari, gwapa pod ang madre. Ana nya ikaw nakakita lalibak dayon libak. Madre gwapa gi agbayan. Gwapo man sang pari. Iyang tong igsuon susiha usa mo na gitawag og kamatuoran susiha usa naay
imong silingan nga gitupad-tuparan sa imong bana nya nag-short perting mo bua ingnon din nimo imong bana nga nangabit. Imong asawa active kay sa simbahan nya arang-arang para bagnaw nya maka-overnight diri kuyog sa pare kay nag-overtime sa pastoral work. Imo ding dudahan ang pari nga naay relasyon sa imong asawa. Susiha o sa mailhan man animo ikamabdos kay liwat man as pari ig panganak, no? Pero di sa kamatuoran nga ang pari mo'y tag-iya. Sa sige nimong tan-aw sa tao maliwat man ang pangalaan nimo mangala ka. Ana, maliwat man na. Pasabot ang kamatuoran dili na basta-basta nga imo rang ma-conclude mentally. Suportahan ginag ebidensya, suportahan gina siya og kana ganing mga concrete corroborating evidences nya naa pa ginagitawag og cross examinations. Muna tan-aw nato ni ang ila karong impeachment kay nakita na ra ba nato daan sa ilang movement nga ipapriso gyud ang tanang senador ngano man aron dili maka-appeal didto sa hearing. Na hinuoy mga gipang-akyo sa mga witnesses, 18 Marines ug uban pang mga witnesses, corroborating evidences, wa hinuon prisuha. Si Senador Marcolita, mauna no igipriso nga may rabaunta kay na siyang mo cross-examine. Di na hinoon ka-appeal. Pasalamat lang sa ko ni, prisuhonon ra ba sa kuno na siya, si Alan Peter Cayetano, kay ni-propose siya nga, right man sad siguro na sa ato mga senador, bisag na priso sila, senador magyapon sila, si Marcolita o si Jinggoy Estrada, during trial atong patambungon, aron siguro kita nga kaning dunay sa gitawag ana ba duna by integrity ang Senado nga wa nila gi lusaw ang ilang kapasidad kay may magitong maka-appeal tong duha kay senador mangyapon to bisag na sila'y kaso di pa man sila konbiktado maka-appeal sila kay parehara sa kudanang uban diyang gipang-akyos o ningon man ang ila sa derong head sa Senado sa nangan ana judges ang head judges nila si Chis Escudero ambot lang mao sa nay head judge sa atong pagka first impeachment last year ila tong giilisan kay naglagot sila atong forthwith sikat kay atong forthwith nya karon gibalik ra sa day nila ang nakanindot o nakakatawanan kay si Senate President Gatchalian galingkod gyapon dito na unsa man by-cam meeting galingkod siya dito nga way tingog-tingog si Senador Chis Escudero ra mo'y gasigi presiding judge mo ray gasigi og sulti anong galingkod-lingkod pa man siya dito diri na lang ta siya sa ubos ako lang ang ubos nga pagkuan ba mo ra bitag katawanan gadubli ang naglingkod isip ang kanang sa ningan na head judges na sila unya tuay usa nga maita tong mo evaluate og mga balaod gipriso aw duha di ay gipriso nya gadubli-dubli na sila didto murag dili sad kaayo kaduda di sad kaayo katuhuan kining ilang gibuhat apan kon ilang palingkuron didto ang duha nga gipriso karon makakita ta nga tininuod gid ning ila sa ako lang ang ubos nga pag-analisar. Mga igsuon sama dinis atong parokya ang atong panginahanglan mag-agad ni sa inyong gugma sa pag-alagad ug sa kamatuoran. Kinsay mo ingon dinhi Pader tinuod gyud kong parokyano sa Santiago Compostela Paris tasan kamot. Kana bang parokyano gyud mo dinhi online o territorial? Taas-taas kamot ba? Nganong ni ama mong uban bisita? Sige, nya di mo online parishioner. Online. Nganong ni abot mo dinhi? Karon kitang tanang parokyano dunatay katungod o katungdanan nga mutabang sa parokya. Di ba? Ug unsaon pagtabang
Ang ato rong paagis pagtabang mo ang pagpamalit og raffle tickets. Hala, pamalit na mo. Unsaon pagpalit, na dias gawa sa atong simbahan, na diha sa atong opisina, na aroy daghang nanuroy, praise the Lord, nanuroy og mga tickets ni tabang nato. Nagito ningon ako gahapon pa din, nikuha na sa kuglaing stab, ako ibaligya, kay nahurot na tong una, nako pwede na ka mamatay ka July 25. Na maligya dito. Niya, nindot kayo, di lang ta mamaligya para sa parokya. Ug unsa may bunga niini kung magtinabangay ta. Mao ni atong kuhaan og budget sa tanan atong gastuhonon karong pista pohon. Karong pista mo ni budget tag mga 5 million dana na sa prices aning atong raffle tickets. Mga 5 million ang atong budget para sa mga gastuhonon, mga stipend, tanan-tanan kalihukan. Gamay ba na o dako? O dako na. Nya kining atong mga projects dinhi nagkinahanglan sa taanig mga 20 million more or less. Kaning atong bell tower, kaning atong adoration chapel, kaning bag-ong CR, sugod ongoing naman ang ilang trabaho, kana dihang Walk of Apostles, o kining pag-ilis ani mga lingkuranan. Nasa nas mga 20 to 30 million, plus 5 million, mga 35 million. Mahurot gid unta na kung atong mabaligya ang tanang tickets. Pero di mabaligya, dawato nato sad ang kamatuoran. Basta ang atong effort na adiha. Ug munindot ang atong parokya, ang atong katilingban. Nya ma-bless putang tanan. Kay matud pas Ginoo, gantihan niya ang tanan nga nagsunod niya. Ug unsaon niya pagganti? Iya tang himuong mga ngani. I-equip pud ta niya sa gahom ug grasya mo na si Santiago Apostol nahimo ning usas mga ngani sa Ginoo. Si San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz nahimo sad silang mga gamhanan ug ang mga santos kita sad mahimo sad tang mga gamhanan, mga ngani sa Ginoo. Wa na tingali labing dakong reward nga atong madawat dinhi sa kalibutan kanang mahimo tang employee ni Kristo. Last na lang lingi sa imong tupad ing na okay ra nimo ma-empleyado kang Kristo. Nindo talabi nagyog mahimo kang right hand ni Kristo. Depende ra ginas gidaghanon sa raffle ticket nga imong paliton. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, ang Dios naghatag kanato sa tanang mga grasya sa alang sa atong kaluwasan. Busa mapaubsanon og malaumon kitang muduol kaniya og moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo Dungga kami. Nga mas daghan pang mga tao amo sanong sa imong tawag sa pag-alagad sa imong katawhan, isip mga pari, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo Dungga kami. Nga mga kanasuran nga sarado alang si Ebanghelyo, maandam og mamahimong tabunok nga umaalang sa pagsabod sa pagtisok sa pulong sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga kaparian, mga kamadrihan, mga reliyoso, mga katikesta o mga laikong apostol magdasig sa uban sa pag-apil kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga dasigo nato ug mamuhat uban kanila nga nangalagad sa linaing paagi sa atong katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo.
Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadaotan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga mapasig-uling sakripisyo ni Kristo magdala sa tanang nangamatay ngadto sa kahimayaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom nga Amahan, ikaw ang nagpadala og daghang mga mangangani. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay grasa ko kanimo, tungod sa imong kayo. Iluwas mo akong ikan sa Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eukaristiya magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana
Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo nga among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Maanaa usab kani. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, Kordero nga sa nagawagtang Diyos, sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang
Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo niining Eucharistia, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Nya mulihok rani kun mahimotang mga ngani mamumuo ni Kristo. So doon na tayo 12 duha na karon kapaagi aron mahimotang mga ngani sa simbahan. Una, mamalita o mamaligya o mga raffle tickets. Mahimo dayong mga ngani o mahimota nga mamumuo ni Kristo. Nya unsaon to pag palit, pwede sa ninyo ipalit diha sa atong GCash ang inyong paagis pagpalit mahimo sad sa GCash nato sa atong bank accounts or sa atong kwarta padala. Nagamita laning niya sa atong screen. Nya pwede sad dinhi sa atong opisina o diha sa gawa sa simbahan para sa atong mga tickets. Tag 200 pesos ning atong tickets, no? Nya ay lang mo anang premyo kay dili na kay na siguro, pero ang premyo gikas Ginoo mo ginay siguro kayo times 100 pesos. Unya karon sad na maligya sa taron dinhi og sa atong pre-selling sa Columbari nga gitukuronon pa nato kay naa naman tay license to sell gikan sa DSOD. Tukuronon pa dito sa may San Vicente Liloan. Tuwa dito yuta nga napalit sa cooperative sa Subfilisco, San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative. Nyangan sa atong Columbari, St. Vincent Ferrer Memorial of Love, Columbari. So kung gusto mo maka-avail sa iyang pre-selling price, pinakabarato nga price, nya na daghang mga benepisyo, karon na mo place. Inigsugod na sa construction, mumahal na siya. So pila maroy atong presyo? 70,000, 80,000 o 90,000. Depende lang sa level nga imong kuhaon. Dili pa ko makapakita ninyo dinhi og iyang feature kay nagpa-approve patas DSOD sa atong advertisements. O gusto mong makuha og mga units, either mo invest mo ani or for your personal use in the future sa imong pamilya, kontaka lang ang atong admin people. Tanawa ning atong screen na dihang ilang mga numero. Kana lang say kontaka aron ma-facilitate ang inyong pag-arrange unsaon pag-acquire og mga units sa atong Columbari. Salamat. Sa pista nato puhon, magsugod na ta karong Domingo sa atong Triduum Masses. Alas 5 sa hapon, karong pizza 12, ang misa. Nya mo, ang Major Triduum Mass, nya human mag-motorcade ta. Sa Lunes, alas 6 ang misa, pizza 13, human ana, na motorcade. Sa pizza 14, motorcade sa taig human sa alas 6 nga misa. Third Triduum Mass, nya ini ka 15, opening salvo adto ta dito sa gym together with the LGU adto ta magmisa alas 5 sa hapon. Sa 16 ngadto sa 24 mao na ang atong novena masses. Nya si Archbishop Abit Oy pizza 18 ang iyang misa alas 6 sa gabi. Si Archbishop Palma mo'y misa nato sa atong Pontifical Mass, Fiesta Mass sa pizza 25 alas 4 sa hapon. Giawhag na ako mong tanan pag-monitor sa atong schedule o pagtambong sa kada novena mas. Labi na gitang ni as poblasyon, kabahin 8, kabahin 9, mas nindot yun nga ni atang tanan kada misa. Dili lang ta maghuwat nga pilgrim ta. Aron makita sa atong patron ang atong debosyon kaniya. Unya, ang atong social media platforms, suportai po ninyo kanunay, kaning YouTube channel, Padre Siano Ubod,
Importante kayo nga magsige mo anig view, like, share ug subscribe. Na ni 296 ka mga subscribers. Nindot kayo kung inyo nang sundon kanunay. O ang atong official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Ma-updated mo sa tanan natong mga activities, mga announcements gikan sa atong parokya. Mag-ampo ta nga madayon ning tanan alang sa kalambuan sa atong pagtuo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaaw sab kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.